What's up you mga idol? So this video wala tayo laing mabuhat, so magbasa-basa tag mga hugot diri sa Facebook. So natay mga basahon diri mga idol, random ni siya nga gisin sa tong mga FB friends. So kini nga hugot gikan ni Kin. So atong basahon na, madukot man ang kanon, matagak man ang dahon, siya gihapon akong higugmaon. So napailan ni mga idol, gikan ni nako. Bahalag mo po imong reply, ang importante dako akong kalipay. So napagi mga idol, gikan gihapon ni nako. Ayaw kog samok-samok ka kung saan dili ikaw ang maakoa. Kahit sandali. Napagid mga idol, last na ni siya. Ikasuko ba sa imong maestra kung pasar na kadaan sa ako That's all for today's video mga idol. Kung nakay ganahan diya nga hugot, i-comment ra diya sa ubos. So, bye bye!